Mga kapuso, gihulagway ang tuig 2018 nga usa ka aktibidad tungod kay miabot og 21 ang bagyo nga nisulod sa nasod. Samtang karong tuiga 2019, nakahanay na usab ang mga pangalan sa ipaabot nga 20 ka mga bagyong posibleng moigo-usab sa nasod. Aniya si Engineer Alkiblat ang OIC sa Pag-asa, Visayas. Niaging tuig 2018, niabot og 21 ka bagyo. Atong lalista nga nisuod sa PAR or Philippine Area of Responsibility ang katbusan si Usman. Taas kini, umasdagan kini sa atong average nga 20 tropical cyclone per year ug ato ni siyang gibansagan o panganlan og active year. Busa mga kapuso, base sa ato ang pattern, posible nga karong tuig sa 2019 inactive o dili ta ka lagpas sa tropical cyclone average nga 20. Og ang unang bagyo sa tuig 2019 panganlan kinig amang og duna na daan tay listahan para sa mga sunod nga mga bagyo diin gikuha sa upat ka sets nga giandam na daan sa Pag-asa og ang ikalima mubalik ta sa primero nga set nga ngalan sa bagyo. Busa kining tuig 2019 nga pangalan sa bagyo gi-recycle kini sa tuig 2015 nga pangalan sa bagyo. Pero dunay duha ka pangalan sa tuig 2015 nga dili na pwedeng ibalik sa tuig 2019 sama ni Lando ug Nuna diin naka-satisfy kini sa criteria nga gi-set sa Pag-asa para i-decommission o i-retire na maong bagyo dili na gamiton tungod sa paglikay o kahadlok nga ug aton ibalik sa pagsuod pa lang sa PAR makamugna kini kahasi sa katawan kay grabe ang naka-damage sa maong bagyo nga niabot kini og at least 1 billion damage sa properties and or at least 300 ka casualties. Sama ni Lando og ni Muna nga igilisan na sa 2019 og liwayway og Nympha. Karong tuiga, doon na tayo forecast tropical cyclone frequency sa masunod nga unom ka buwan. Diin mapaabot na to nga dunay duha ngadto na sa upat ka bagyo sa dili mo tapos ang June ning tuiga og usa or zero ngadto na sa usa ka bagyo sa January 2019.